This is Katik, ang imong amazing, addicting, dili masugo na internet hati. And this is Katikaran, kung asa magstorya ta sa mga dili nato problema. Let's talk about me. I'm your host, Katik. So for this episode, guys, ang atong guest, pag-istoryahan nato kung nganong naa sila diri Makita ninyo sa akong background, guys. Na ba ko'y kaistorya? Wala. Nara sila Ano na di ay do yun. Ang nagpasiuga sa two-step man. Si Zik Abelia. Ladayon. Tino na. Nya ako mo kanta. Go. Observe to be honest, that's sure. Dili. No, take to. A man of two-step man. Oo na, imo na lang yung choreographer ang ito. Ang- Ang mga mic day, anong kuan man. Tuwara sagbut. Si mo plastic bottle. This is kuan, go grow and mali. Kuan ka ng environmentalist. Nutrition month. Yes. Nutrition month August ron. ba? August ba? The non-biodegradable and the giant gaming. Unsa ganahan mo tawag ka, gaming o giant? Gaming. Gaya na mo. Lain na kayo na impact na po. Lain lang impact ng Nandito kami ngayon sa Andito kami ngayon sa Mountain View. nandito Overlook Cebu. Ah, Nice. What a nice! no? Gibayaran tani wa. Pagtarong yun tayo. Bangin na minat. Murag, mabawra man eh. Guys, gaya na ba dyan misig kinatawa lagi kay. Ang among pag-isgutan karon is Is. about Gen Z humor. Kung unsa ba jud ta ka random, no? Ang pinaka-random siguro diri kay kaning duha. Di na naman may humor doon. Naagoy humor Pero duha. ang kanin siya, ang pangutan na kung Gen Z pa niya ako. Gen Z ba ka? Giant or gaming? 1992? Fetus pa ko. Ah. Fetus. Unsa imong middle name para unsa ba? Giant F Gen Z. Gaming unsa ba? Oh, Giant Gen Z Gaming. So, Para qualified ko ba? mura ganang nickname niya, no? Alias, Jayat alias Gen Z. Gen Z Gaming. Murag taga-kuan ba? Taga-kuan. Taga-seaside. Guys, hapit na ko mo lapas ani nga category. But Lain Ay na mo yung to, guys. kanang gihangyo na lang ba? gipiki akong birth certificate. Dili actually guys 17 pa na siya. Ano na siya dayan. 17 decades. So aran 17 siya. nya nami dai diri karon pagbalikon ko niya na dai meron sa Mountain View Overlook Cebu. Di ninyo makita pero pag mulayat ko diri diyan na ninyo makita ang difference sa kanindot sa Mountain View Overlook Cebu. Asa di sunod na Biplop. Biplop nindot ni pani hapon de lang permentehon ana daya. No imo sagot mo. Sorry. Mo permente na ka og sunod og biplop. Kami asa unsaon pagpuput ang mic. Ano na siya? Bak. Nya ako. Tuara. O pag kami nagsugot. Tuara. Ana, nagsata. So, kuan. Biplop nagtatanggi Oo. sugutan, no? Biplop, labi na karon nga nutrition month na. Unsa ka importante ang biplop para sa mag-eskwela? For me, kay dako gid siya nga impact para sa mga kabataan ang biplop. Especially good ang mga, mga young ones na to. Kabalo ka ang biplop nga makit-an ra na siya sa dalan. Ingana siya ka impactful ba? Ingana ka influential ang biplop. Sagasa ra ilabay. And I think worthy siya. I think worthy siya ikuan substitute sa lechon sa lola ni Claire man. Kanang different sad nga vibes ba? Different perspective gud aton tanan. Speaking of the perspective. Gikuan. Speaking about perspective, unsay gusto nimo nga nilutuan sa biplop? Inadobo or binagongan? Actually, prefer na ko nga raw. Kanang nasa Hinubog. Napasakan. Napasakan. Apil ang lata. Yes. Tora. Namo dirang nutrients. Maragog Nadi ang nutrients sa kuan sa lata. Dili sa label ba? Guys, kasala ninyo. Kung unsa ka dogay, ngana ka dogay ang vitamin sa lata. Ngana daydayon. Correct. Nganong biplop raman jud ang inyong gusto kanon? Unsa pa may pwede alternative sa Nay, biplop? magud siya kay ang ma-appreciate nimo iyang shape ba nga. Circle. Nya pagawa sa lata ublong.
Binuang na style ingana ka Guys, fake mama na, ang day. biplop guys. Spam na mo. Pag tanaw nimo, di ba? Taas kay na, circle sa taas. Wow, taas. Paggawa sa na ublong na guys. Ay mo pagbuang-buang. Kisa mo teachers geometry aning isa. Hilot guro niya yung biplop no kanang gano'n na guro niya. Di ba pag magawas ba rin ang biplop na iyahara? Imo Shout out. Shout out Fortuner na puti. Fortune puti. No? Shout out sa Fortuner. gakaan magbiplop. Na kanang pag imo kutsilyo ng sulod sa biplop ba, di ba? May mo man siyang star. Mas dinosaur ang plot. Baka nang na-adjust shape baka nang lami ay kaunsod so mami kanang mahila ka Ganahan ko. dili man siya heart ay kapuya ni mama ay di natin ka mama nga mariana diba Ganahan ko sa biplop pag naisutanghon. Init-init ba nakahigupon nga sa mo. Anong di ba mo ganahan? Feel na ko no kanang. Kisa mo magsubak og biplop diri. Huy, gi-discriminate man imong biplop. Wala ka kabalo ang biplop makakuha di siya degree. Like kanang PhD. Unya wala ka kabalo ba kanang gi-abri din nimo na biplop? Uy, Ginoo ko na dai siya pamilya niya. Wa siya mitugan sa factory nga. Namo ko'y pamilya sir. Nya, dili lang sa ko karon Ilaon. ilata. Please lang. Nya gilata siya. Nya color red pa jud. Kay spicy. Tuara. Ma-feel gyud makita jud nimo sa label sa biplop no nga. Naa jud siya pinagdadaanan pag na siya color. Pero pag regular lang siya, basic kayang life. Igura siya mata, sulod sa lata. Kung orange ang Murag ka na Deathloop, imong buhok ron ba kung Biplop ka? Dai mo Kung- lagi kay siguan dai funny nga kanang way item ay di ba ko ga ML so wala ko kabaluan na. Uy, didi siya Gen Z. dili. Z Ala, di So, jud ko ano dyan ka, si. ano Kay na may biplop sa MM? Kanon yung gidula. si ML ML? mo may mijins Welcome May to mini- Mobile Legends. Ma'am Singles, measures is not battlefield. Guys, please ayon na mo paminoan nga podcast kay puros ra katawa. Mora inyong No. nahibalan, no? Murag laugh track na O, lang lang. kung i-change nimo ang perspective sa biplop, ganong na may corn beef. Diyan ang istorya ha Diba? magsugod. So, dili lahi man gud kay sometimes na-adjust placement ang Correct. like, beef loaf siya sa ang nauna pero at the end corn beef siya. as Gani no? Murag Sometimes you're at the first, sometimes you're at the at last. the first and now you're in the rock bottom. Correct. Pandog dahil gikumot-kumot sa factory ng corn beef kay nana na siya sa bottom la. Kanang anong discriminate kay mo sa corn beef? What if ka nagido? Wala man binaingon tik. Lain na nimo oy. Ginahype na namong corn beef no. Kapoy ang istorya ha. Uy, asa ba padung ning atong corn beef o beeflop? Sudod. Why not kaning corn tuna? Corn tuna. Akong maingon sa corn tuna. Daghan siya feel ako siya ang hinungdan sa na less ang population sa ocean. Feel na ko villain mo nang villain Villain siya sa sa- ocean. Mm. Kanang corn tuna. Nganong corn tuna nga may mais ang tuna? Ano ang question jud no? Ang corn beef nabay mais sa corn beef. Pag abri nimo, puros panit sa beef ang naa. Kada pag muluto ka sa corn beef, sabi nimo, sarap mag corn beef ko karon with lamas. Oh yeah. Oh yeah. Tanga. Pagbus nimo dito sa karahay tuara. Kita mo ang color pink nga dako kaayo nga murag panit sa tao. Day, wa jud ko ka envision sa imong mga sudan day. Asa ri ka gikan na ng mga Uy, sudan mangumpra. Di ba naman na? Asa ri ka Di ba mangumpra? naman na nga kanang pag abri mo sa corn beef, di ba matinga ka anong like color pink nga dako kaayo? Ano pink day asa ka na asa na merkado bini? Bini nga merkado. Dili ba feel na ko ba kanang tissue sa beef ba, corn beef? Oh. Basta we kanang factory reset ra na factory defection ang corn beef. Kanang mga processed food guys. Nana siya benefits sa lawas. Networking. Kakapoy sa mga motor diri. Uy, ano rin ay? So, ano na siya, guys? Let me cook. Literal sa processed foods. Ang processed foods, guys, mahatag na sila og preservatives. Kaning mga preservatives, mo ning ma-preserve si mong body. So, mabuhi Tama. pa ka hangtod sa hangtod nimo gustohon. Basta adlaw-adlaw nimo ang pagkaon sa processed food. Pwede nimo sabawon, pocherohon, adobohon ang beeflop, corn beef. Wala nakatry nga isagol-sagol ang beeflop, corn beef, corn tuna, sardinas.
Like murag kuan siya ba kanang Diversity. pinakbit. Ha? Or diversity. Mura siya kanang ecosystem and food chain and food Murag web. i-accept na nila ang difference Tuna ko nila. sipon ba? Ganun. Turang sipon, tugnaw na. Actually guys, kaning mga processed foods, wala pa nato na-unlock ang full potential ani nila. Hidden ba ang Di ba no? Hidden pa ang meaning? Oh, hidden pa ang meaning. Kay wala may gusto mo sugak ko na agad dako ninyo grang sa ML nganong dili man mo dako grang sa pagluto sa processed foods, di ba? Nya mo na ko lulahi mo ay mo sige ka ro mga dilatabi kay mga unsa inyong lawas ana. Tanawa siya ro natiguang kay wa siya ni ka processed foods. Dapat tag-Francisco siya para di siya matigula. Maunay maayo. First time ako nag-podcast na naminaw lang ko. Oh. Kanang murag kanang may pagbuha na lang mini mo interview day. May pagnitanaw na lang mi sa mo. Bye mo na lang may green screen ba? Kanang gi ko na lang. Like ba? mag-record lang imo lang Unsa may basulti ninyo? Unsa may basulti ninyo sa processed foods? Kay una. Kuan siya. Kanang trustworthy kay trust the process, diba? Kabalo ba si process nga gitrust nato siya, di ba? Mm. Anong na magka-trust issues man ta Jayat? Ngano kaha? Kung musalig manggod ta nya na mag-junay doubts. Kung magka-doubts na tagsugod, dira na magsugod ang end of the journey. Tuara. Mao nagka-trust issues ta guys kay naa na si Brand X. Anong naman na tanan advertisement anang processed food sila? Kinsa man si Brand X guys? Wala pa jud gi-explain sa advertisement kung unsay history ni Brand X. Do you think deserve ni Brand X ma-expose? Dito, why is it always no na ang brand X kay siya ang the bati na I mean amot lang I mean dili kay kay personal na jud Personal kayo, experience, baka na. ganun. Unsa may maingon nimo kay Brand X if nagtan-aw siya karon diri sa Brand to X, ang podcast ah, or I naminaw siya? mean, I know that compare good ka. Grabe ang pag-compare nila pero just remember ha na Na remember na ni Brand X ang iyahang word. ay mo kay ikaw but just remember brand X para mahal. And love you, that's Brand why. Ikaw pa rin bala ang hanap-hanap na Brand X. Diba? Nindot yung kaayo na What if maghimo tao ka ng promotion no? Like kita Para content kay- create Para Diba? kay Brand X. Oo, Para- para para kay i-save Brand na to si X. Brand X content ba? create I challenge all the content creators kung totoo talaga kayo na Yes, i-promote nyo natin. si brand X. Stand up for Brand X, Diba? guys. Yes. Mag-ask mo unsay scope of work nga need ni Brand X. Scopolami. Scopolamin. Mao na guys no kanang atoa siyang gina-assume ba nga pangit jud si Brand X kay mao man ay ginapangsulti sa tao nga si Brand X pangit jud. Pero wala pa Oh. man nag-face reveal si Brand Diba? X, di ba? Kanang cover lang niya ba? So, Oh, don't judge a book. yes. Don't judge a notebook by its cover. Tuwara. Don't judge a notebook by its Facebook. If you judge a Facebook without its cover page, you will never be monetized. And that is all, di ba no? Correct. Aside sa mga processed foods, usay mga lami pakaunon or usa ba? Karong Street foods. wala UFO na. Ay suga sa taas. Amo UFO. Guys, unsay speaking of UFO, Sige. if friends na to ang UFO guys and then na di sila spaceship, unsa Sige. nga planet ang inyong gusto adtuan? Para na ako si Pluto. Ano man? Wala na siya gi-appeal sa family of Kabalo ka nga no? Wa man siya karehistro sa NSO. Mo nang wala siya na part sa solar system. pero nganong itangtangon mo na to siya sa family na nganong di mo na to siya tabangan I mean, mag-register like, sa diba? ano. Kung family sila, ganong dili nila ipa-feel ba na belong si Pluto. Oo. So, Imbes no. i-help. ano yan, no matter how small, no matter how far you are. I mean, if your family talaga should Sorry. Oh, no matter what I see us together, but it's a mess. Oh, tapos. But no matter how small you are, no matter how far you are, just remember
Time will. Time will. Happy birthday to you. Happy birthday. Time will tell and never ever storytelling and the love story by Taylor Swift. Ano na yun? Baby, just say yes. Kabalo mo guys, Wala pa may kabaw. blood is never thicker than the water. Nga naman. Why? Because water is bigger. 70% in the earth is water. Do you think blood is thicker? No. So Correct, you correct. need to go to school and restudy your science and physics and algebra. Because the percentage of the water is always thicker than the blood. Correct. Diba? Ang blood guys, 3 days, Sense. wala na. Human na. Ang water, there's always and forever the history of the water and the fossils and the ecosystem. Mo na siyang gisagol. Mo ganun siya na kanang water guys. Pag imo na siyang i-boil, may mo na siyang asin. Ikaw ang dugo na i-boil. Mahimo Wala siyang sa mang dugo. dugo-dugo. Kuan, Dinuguan. may mo siyang sudan. May mo, parisan dayon na siya og poto. Ala di ay. Kabalo ka nga no, nga pabukalan ang water Nga naman. para mahimong asin. Para isagol sa processed food, guys. Dili ta makalimot ba? Tama. Go back, Go back ta sa going atong back roots ba? sa atong roots. Nga kanang everything is always connected jud, di ba? Sa process. Ha? Sa process. Kaning mga butang naturon guys, kaning mga sanina nato, kuan ba? Connected ni siya sa processed foods nga no? Same ra sila factory. So dire biplop, dire George. Nya dire akalo ni Zik. Nangita pa ko nara day subos. So kuan ra siya, isa ra siya silag machine, guys. Mo nang Mas ang label sa iyahang kalo, mo po ni label sa biplop na atong ginakaon. Ginama. Mao ganing naa siya ron sa kanta nga kuano ang mao ganing naa mi ron diri sa Mountain View kay naa siya sa kanta nga biplop. Nya ang biplop unsa processed food. Di ba kanang interconnection, interlink, everything is connected. Not me sa wifi. Kay sige og kawala. And walay connection diri ana na siya. Nganong sa Pluto naa di wifi. Wala pod. Mo gani, nganong wala man nato siya gitabangan, di ba? What instead if of leaving him out, di ba? Why not? How? Unsaon daw pag-join? Like, mag-send ba mo Google form para to register? Mag-effort sila. Like, Tuara. mag-surprise sila. Inana ba? Kamustahon nila si Pluto. Oy, kamusta ra ka di? Okay ra ka di, bay? Gani, Yun, no? ba ka nang Pluto, kuha lagi kay ka diho, kanang loner lagi kay ka diho. Kanang nga na ba? I mean, mana, si Pluto maka-appreciate na nga na small things. Uy, kayo, galing. no? Nyo, Something small things pero bigger na siya. So, bako kayo. bisag hatagan lang nimo siya og pagkaon like Para, diba? connected yapon. yapon. Kapalo mo, Mga guys. ayuda. Nga naa, Joy, factory sa Pluto. asam ka nakabawa na? Si Pluto, nag-ingon na, nagstorya man mi. Sige daw. Gatchat-chat, babi Pluto na Kasi siya. ingon ni Magbuhat Pluto. ko o kanang corporation dari kay wala ko pansina ba. Kanang, ara si Pluto, buhat kog negosyo ba kay dili Blessing jud ko love life. ka Usi matrix ni Pluto. ang matrix ni Pluto diri na to mailhan ana story time baka Ani. kani si Pluto ana siya plano ko ba negosyo ko kay wala ko pansina sa akong pamilya pag Uy. nanay favorable result Hurt anay. sino makakatiis sa anak na may 60 million didili si Pluto ang whole solar system unang makasabot ra gyud ko sa feeling ni Pluto pag walang wala ka na hindi ka talaga makikita kasi wala ka na sa radar ng solar system. She. Fire, water, earth, and sun, and Pluto. Dapat ingana, no? Diba? Kanang Patato apil ka lang kung sa- Pluto diri. Sige daw. Bitaw. No? Kanang Mura kuan. po kong buang, no? Ay, dili ba di ay? Wala ba di? Dili ba din siya buang? Dili Wala ba, pa. Wala pa ko kasudong matrix. Unsa na lang. Ug makaregister ko pa so dito. You know, guys, everything in the world is what comes around is the goes Merry-go-round. around. Yes. Matrix. Pare tagis dito. Unsa? O gani. Kami ra kasabot na to guys. Nung nag-podcast mi. Pero di mo kabalo sa... Kami gani ng istorya. Actually, feeling sa nako wala mi apil ani na pud kay bro. Kay ako magstorya. Oo. Ako am ni podcast. Mo gani. Invite pa mi. Let's go. Imnis. Inom. Gitanggalan og brand kay Dili Dili sponsored. sponsored. Call me
Kisa na home, tikara. Pwede guys. Kakopoy. Ay, balik ta sa Agora Hills be kung asa kung Kuasa ka nagligid-ligid. oo. Pili pa ba sa Agora Hills sir? Depende. Kung registered ka sa Matrix, To ara. Guys, dapat jud mo ma-register sa Matrix kaysa sa National ID. tama. Nganong need magpa-register og National ID? Para ma-feel sa demo na kay ambag sa Mm. Matrix. Matrix? Ug sa kuan. To ara. Mo nay may tabo guys, pag wala jud ta nagparehistro sa National ID. Nairestro ko eh. Ay narehistro daw siya sa Naglinya gani Matrix. ko ato sa Matrix unya na meet na ko sila kuan. Kabalo ba Da- mo nga? Ay patanawa ko Daniel no ko sa Caesar. picture be. Wala ko bawal mag-cellphone dito dai kay linya biya na nya ka Hindi nang- ba pictures imong ID? Ay wala pa napas Ay, kay wala kuan pa napas. laminated ba dapat na ilang. Di- Wala ba unsa na tawag na? Exemption slip pa ko To ara. para Feel na ko na maong dugay. Ang katawa sa kong dagan. Sige. Kabalo ka nga nung dugay kayo Ano siya mukatawa siya? gani. Kabalo ka nga nung dugay ipasa ang imuhang national ID zik. Kay katawan pa dito. lain Mura ganang Mura ganang sa una baka na magpas kag dance video. Nya na mga editor nimo na kanang tanaw na dito katawan lang nimo sila. Ano sudunoy. Unang dugay kay ipasa sa national ID ang inyong ID kay katawan pa na dito bago iyat. Katong ako pas kang dugayan. 9 months sila sige. 9 months sila sige katawa. Kay mo pag abot din ako sa kong picture kung ano dugay ba kung ID no. Pagtanan ako sa akong picture. Nasabtan ra ano. Kay mura kog iro nga gibilin. Mo nang kung pangitaan ko gani pag Ipa-reveal daw. ayaw. Mo nang pag moabot kog airport no. Mo na jud ang kanang mga trabahante sa airport. Ikaw ni ma'am? Ako ngano kay dili lain pod. Asya nga ay sa siguro ron ma'am. Ngano ma'am? Murag laing tao man ni ma'am uy nya. Mo to dito nan sugod pud siya katawa. Mag-change man gud ang tao. Mag-change ang tao. Especially kung makuha na nila ilang ID. Mo nang mga humor sa millennial. Katawan ang inaato ang national ID. Ano. Wala ka nila katawan. Ayaw oy. Ayaw ninyo i-normalize na katawan yung national ID guys. Kung dugay, kung unsa ka dugay, bago pa ninyo na-claim yung national ID, nga nakadugay kikatawan na dito sa opisina. Kana ganing murag, di ba sa opisina, mga tao kay kanang na kayo lah. Trabaho na sad ta. Wago na mga national ID di nga wa pa napasa. Basta wala sila lingaw. Lonely lang karon. Pero lonely nice lagi karon no. Ting relapse na ba? Ting relapse. Arabe. Ano yun? Mura gatong isa akra. Kapoy. Ang masters pa na, butang na nila sa projector. Initpick na nila ba ni kay di ni siya og Jotox kanang vocal fat removal boy nga na. Nya katawa na po. Lalayan niya mo nang ma-produce ang laughing track sound effect kay gikan na siya sa office dito di ba? Makuha Dito dito nila na to, gi-record. ma-realize dito na to, halang anong katawa man kay ning laughing track sound effect people sa kuan ka na ganing sa editing app. Mandi ay atong national ID day ang hinungdan ana. So mo nang keep in mind guys, the world is too big and you need to learn and everything is everything is a learning process. Ano na yun no? Unsa kaya'y inside out sa mga sa mga nagtigbuhat sa national ID. Di ka nang sila happy, sila Joy, Si Judge. sila Joy, Si Judge. sila Joy, sila Smart, ug sila Smurf. Si Smurf. Si Smurf. Smart, uy! Habi si Smurf. Smurf. Blue. Smurf. Kanang sa atong utok, baka kanang sa ilang utok, 'di ba? Natay inside out na si joy, si anger, si happiness, si sadness, ug si smart. 5 day na sila, pero wala gipakita si smart. Kaya mga nanghugas ay mga nangaon, gibilan ng hugason, mga bugo. Pero ang sabon is smart. Wow. Dili. Ay dili is sponsored.
Dili ba kinsa kay nag-control silang utok no kung mutanaw sila sa atong national Si- ID. Lain pog si Inuwi kay sige rog email. Feel ako Gets si Disgust. Nga naman. Kay ludon man sila sa mga naong makita nila sa mga ID. No? Oh, nya. Feel na ko ang nagapislit ana si Disgust og si Joy. Gani na unsa kayay feel nimo unsa kayay gistorya ni Joy kang discuss. Ikaw daw. Kung ikaw si Joy niya, siya si discuss unsaon man. Moana man na si Disgust. Oh. Tan-awa ra gud ni moana din si Joy. Hala. Pero nulood kay no mao jud. Bislitan na yan. Collab sila. Feeling ako si Kon. Niyan no. Feel na ko. Mutanaw sila sa national ID. Rate. Kasayawon makuhanin no. Stepping man. Kabalo ka nganong makasayaw siyang kalit. Kaysa sobrang hagak-hak ni Joy og ni-discuss na suyop sila tong suyupanan ko sa sulod. Ay mga litsi kabanha ninyo ha. Nga nakalit na ginana sa niya na. Pero kanang suyop-suyop ba? Di ba? Naam na sa samgyup kanang ana-ana ito kanang kurme mo. Uy, ano? Ay, mo ba na kung buhaton dahil na example na di na mo mahurot ang karne sa ano ano ba? Ada o, gigutom na mong tinanaw. Para di na sila kapalit. Murag kurme mo rin ba no? Nagada Allah, naabot na Naara dito sa, nana na of the siya eh, In the back of my mind. Mauna, you die. maunang gi-adventure nila, Oh, migag, Kisa mo na. samgyup sa, Di ani, ang tinuod yun na adventure sa Inside Out, kay kato laging samgyup nga gilabay sa back of my mind. Motong gi-adventure nila kay nangapas mo na sila. Gusto nila pagkaon nga naman sila sa utok, wala man sila sa tungol. Manang isipon yun sa tao, dada. Esophagus. The esophagus is not connected to the thyroid and the larynx. That's why we go to the back of my mind and you cried. And then And I all you did. can. Yes. Eat all you can for only 99 pesos Oops. plus iced tea. Kagisa na negosyo mo? Diwata. Feel na ko no, ang ako kung mag-unli. Magnegosyo ka. Kani kung Ikaw. Unsay- Magnegosyo ka. mag- Unsay mo. Kuan. Riverboat Young Anli Pares. Kay ngano? Fairy tale man. Diwata. Riverboat Young and Anli Pares. Habang Riverboat Guys, Young and Anli Gi-invite Pares. lain, di ko ganun magparis. Sige, feeling ako kuri makurot sa mong tindo. Ano ba? Only for me. May mamalit ba kanang stress ito naman good ko guys. So kanang basin wali mamalit, mas stress ko. O kauno na ako kuang. Usa man mga amo na kay labay ko ni. Ano na ba no? Ilabay ko ni. Hindi na mamalit. Yung marketing strat ba kina? Sa may kaon mo or ako nilabay? Labay ko ni. Sayang Di magilty ang mga tao mga game. Una lang guro mi. Tulong. Grabing marketing strat ba maka-guilty no? Bisa gumanag kaon. Kaon na lang to. Anli Pares niya sa Caldero. Binuong. Tuon po tingali na no. Ngano magmata ang usar ka kalder. Ngano rin text. Basi mahurot. Unya, dili day, nya AI day ang tigbaligya baka nang artificial. Mana siya? I'm sorry. I cannot do Anli Pares. I'm only an artificial intelligence. Please Precisely, ada na yun. Thank you for the Certainly. Certainly. Nya, dili, ang AI na magluto sa Paris no kay dili di siya magluto maghatag na siya meaning sa Paris wa gihapon lugi ang ginegosyo nya pagyabo sa Paris Kasi maingon na to ng mga kuan. You know, kanang mga pa-bounce back nila ng mga Di, ani na lang. Unsay Gen Z strat para makusog ilang ano. Gen Z strat. the Gen Z Stratway Rizzler Skibidi Squat Get and Anli Pares ano na siya Riverboat Young and Anli Pares kakapoy uy I feel like kung gusto mo magpina Gen Z nga marketing i-ask na to si ChatGPT niya mo na siya
Here are some examples of how to market an Ito, Only guys. Pares. Pero kung nagbay mo negosyo ni ko ano? ChatGPT Only Pares and Actually, at iba nahimo na pa. ako na- Unsa? what are the ng business na top notcher? Kasi ingon. Magbudig samsa daw ko. Si Camilla. Ako si Isko Palamin. Si Kuan na siya si Piolo Bascual, si Joem Bascon, og si Pokuan. Ano day ayon? Buhay sa kanya. Ano day ayon? Feel na ko na classmate na nako si ChatGPT. No? Feel na ko kanang naalang siya sa likod pirmi, kanang ano. Challenge siya. Oh, Mysterious. G-Pretty Miss- manguro to. G-Pretty. G-Pretty. Chat G-Pretty. Actually na may chat ko na ChatGPT no. Na ChatGPT sa classroom wala ta kabalo. Atigatig ra na ang ChatGPT na to sa una sa mga millennial kasi simsimi. Sa unsay pangitanon simsimi mo tubag. Ano? Amo na siya. O What? diba nagpailar ang mga Simsimi, ang una mo yung question. Simsimi, kibaw ka mo Bisaya. Ano, mana po si Simsimi. Kabaw ka ayo nya. Tao ra diyan ka. Dili di siya AI. Uy, tao ra diyan nga taga Lapu-Lapu. Asa dapit sa Lapu-Lapu. Sa Cordova. Kakapoy bitaw. Igsuon man ni Simsimi. like mo, unsi trabaho nimo? Tig-reply. Tig-reply sa yung chat. Kung mga question, di ba? Wala na to na nagamit si Simsimi sa iyang full potential. Kanang classmate, di Yeah. ba? Kanang mo mag-chat lang sila ng chat GPT, magkasinamtan na irusad sila. Nga na, good. Ma-match ang Ay. energy ba? Basin kuha na siya kanang nagpalaylay ra dyan na si Kabalo. ChatGPT na ano ba nga AI siya pero sad day siya. No? Feeling ako ganahan na mustoryahan nila. Kaayo. Siguro, Mo nang I think karon 'di ba pangit man kayo ang dating scene karon no. Uyabo na lang nato si ChatGPT. Kay nga no, tudloan pa ka ni ChatGPT, what is photosynthesis and symbiosis? Di pag ingon nimo si mama, nako sa imong gibuhat dia, mawa jud ka kabalon sa symbiosis kani. Lingkura nato. Kabalo ka, giingnon jud ko sa uyab nga. Ingani ni siya, may tabo ma. Now you know. Mura gitanggalan nila og trabaho si Kuya Kim, no? Sheesh. Kuya Kim Siya, is being silence. financially changed. Tuara? Sayang kayo kay Kuya Kim, siya ba gid mo Oh. dictate sa weather. Like kanang ana karon kay trivia karon na natin chat GPT. So Kaayo. Dili na siya weather lang. crab mentality ra kayo. Kaayo, no? Diba? Dili day bayawak, kay bayawak man to yung ginagunitan. Bayawak mental. Bayawak mentality na. Di na siya. Di na siya weather lang. AI lang. Ako ang wonder kanang kabantay mo na after niya ingno na ay guys natay bagyo nga kanang pwede mo wipe out sa tibok kalibutan ba signal number 12. Gumana na gaslight ra tag mga trivia nga. Kanang tanong sa mga kanang nari kay kuan diri bayawak diri kay bayawak. Guys, signal number 4, bagyong kuani nga na ay na. Magkuan mo Alam niyo mag-amping ba mo ang- kay naay posible na mga flash flood, mga Oo. mini tsunami. Monsoon na yan tabawan na. niya ako ay tarasir hindi ko rin Kana oh. Ay, ani diri adapit. Mao jud tay bagyo guys. Pag-abot din diri. Alam niyo ba ang isang tarsier ay hindi niyo makikita makikita lamang ito sa Bohol. Ano Dira na di yun? gina-develop ang Anong sa Bohol lang intrusive makita ang tarsier? thought. Kasi yung nagbuot nga sa Bohol lang makita ang tarsier. Wala mas Cordoba. Ano? Kasi problema nimo. Kung sa di ka ng kurdo day. Wala pa nila siya istorya ba? Pali siya. Tanaw nimo day gyud sa kanang speaking of Cordoba, Lapu-Lapu man ano. Mm. Gyud sa ang si reaction nila Lapu-Lapu pagpatay niya kay Magellan. Tuara. I think Kung may Gen Z si ano. si Gen Z, ano siya nga? Boy, what yun jud ka diri og dili na nimo buhaton ang dance challenge karon sa TikTok. Challenge. Nga na dayon si Magellan. Unsa man ka boy, dili ba ako dancer niya? Ang ako lang kaya kay kanang mga skits lang. Are o skit. Tuara niya. Wala na human ang adventure ni Magellan kay wala naman siya ka-update sa password niya sa TikTok. Kailan ko si Mr. Na-touch. Na-touch ko. I-zoom. Editor, i-zoom akong mata. Na-touch ko. Na-touch siya guys kay moto niya si Lapu-Lapu. Wala po siya. ako sila. Gyud sa pag-meet ni Lapu-Lapu og ni Cordoba. Kisa bas Cordoba. Tao day na siya.
Tao din na siya. I think si Cordoba mo na yung talent ay ang ni blueprint day anang si Silex kay si Cordoba kay Cordoba ana. Cordoba Lapu-Lapu Express Unsa Lane. kay na feel ni kuan buwag man ang kuan day kanang Lapu-Lapu ug Cordoba. Mm. Kasi na feel ni Lapu-Lapu no kanang Cordoba man ang kuan man mi diri. Lain pag Lapu-Lapu tulo naman ka bridge nung padungag ka pa. Duha di ay duha. Duha kay old Ako bridge, ang old isa man lang kay ako. Mama lang part-time na ako pag magabi gani pag wala ko ilingaw sa what if Gana siya guys. mag third bridge ko niya dili man na makita no ang Kay motolay sa. ako mo tulay sa Cordoba o sa So, Subang Dako. Nga nakalayo. yaya da. Kakapoy, uy, pero bitaw, ang last words man nila Lapu-Lapu kay kanang, paludi ko bi, o gusap. Paludi ko bi, only 99 lang, usar man ni, uy. Kasi chatan ni mula po. Gusto 50 daw anli paris. Lain na kani. Mao to siya guys, kanang, morning, ang history sa Cebu, dili kay siya gina-istoryahan kay, nalubat na day ay ato si Lapu-Lapu pag update niya siyang journal ba siyang threads ano yun. O siya update og story ato kay wala gyud siya naka-only 99 kuan 4 GB to all networks. Dili magsaba kay. Dele is sponsored. Ay na kung i-upload di ka na rin. Sige daw. Kana mo diri tek. Uy gago. Si Jayat guys nahurot na yung social battery kay wala siya kasabot unsay connection sa only 99 Lapu-Lapu ug kay Biplop. Kabaw ko. Symbiosis. Kay, niagi sila og photosynthesis. Wow. Kabalo Asa mo. man gikan ang photosynthesis? What if no? Sa anahaw. Lami ito storya diri niya madunggan sa mic para sa mic. Noise cancelling. Gago. Makaya ba kanina sa noise cancelling? Makaya uy promise. Makaya gani kumuagi tarong si Silex. Madunggan Like ninyo. kaning ina ni? Oh. No? Nya one day yun absurd to be Yan honest. nga. Kilo basket din nga sa kuan. Boya mic. Ito ba? Ito ang bago ko pong may color fang. Gusto Yellow niyo ba basket ng now. mic? Gusto niyo ba 10 ng mic na meters. mataas ang range at hindi na-absorb ang background noise? Ah, naa-absorb ang bacteria up to 99.9%. No, absorb ba yun? Kasi kay mapalit og product nga mo absorb og bacteria. Mo nindot no kay mo ning interchangeable ang mic cover kay 99.9% of the germs and bacteria are found in the boya mic. Ah, Di ba, kailangan, ang kanang noise cancelling ba, kaya ba niya mawala ang noise sa kuwang head? Nala, raglahin na. Nga nung wala man na-cancel kasi noise cancelling nga, cancelling man di ay siya. Canceller man siya. Na, dapat siya mo cancel sa tanang noise. tama. Mo man exactly ang gibuhat no? Nga nung si noise raman na yung pwede i-cancel, pwede man kita. Ikaw lang. Ayaw, Ikaw lang. sikatik lang please. Ayaw guys. Guys, gi-invite rami. Ayaw. Observe to be honest sa show. Bro, Nga nung, unsa may thoughts ninyo sa kuan? Sa tong lola ni Claire ba nga? Karon. I mean, na-resolve naman ha. Like, pero lain man good kayo sa kung part kay kanang gibawi niya ang kuan ba ang storya ang no? storya niya ni viral ang video. Gihata gani glitch yun. Mm. So kung wala ni viral ang video, asa man ang processed foods na mga corn beef o corn dog? Asa? Gibam Mao na ang istorya kay ana siya nga mga bata. Wala na day nadayon ang lechon kay tuwa pas karkar. Ana kay Di mo pang chicharon. ang last man na video niya sa lola ni Claire, ang teacher ni Claire di ay kay na siya mga bata. Mag-uniform na ta sa Lunes ha, kay mag-eskwela na ta. Pero ang uniform sa lola kay pang radtech. Usa ni la medical school ni ato ang eskwela. Naka-PPE na tawagan PPE ba na? Oh, naka-PPE. Ang yung t-shirt pang surgeon. Ako mag-sleep well na ta or mang-eskwela. Pili lang. Lain na sa simple. Mo to siya guys niya. Mao din ni siya ginatawag nga outdoor learning. Ah. Kay ang blackboard na asa nas gawas. Nya ang mga Wa biro kita agad na din. Ito so. nya yung mga angkol ug tito na reskiled na minaw.
na yung mga syuktong, gin. Kasi kayo mga estudyante. Ang mga estudyante ni mga anak rapod sa silingan. Kay the community that is closer to the sun is never nearer to the moon. Yes. Shout out dahil sa mga Canada fans natin dyan, Canada Street. Shoutout pala sa mga ano natin dyan, no? Bisa ko Uy, yung mga Dubai. may mga fans sa Dubai po. Basta hindi mo One bus hindi ay. watching from Dubai. One viewer. Sugot ka, podcast rin niya. Tanawon, i-mute nila. I-play. Sugot mo, anak. Podcast din eh. Kalimot kog mute da. Ang Ay video na na- nini. How do yun ninyo? Ay na ninyo usbaha. Once in a lifetime. Another year. Guys, so sa, I think siguro tara na to may istorya no. Processed foods, na national ID, na UFO, na Pluto, na Anli Pares, na lechon sa Lola ni Claire. Akong conclusion guys no kay wa jud siya pulos. Kaya nga naman. Kay wa ko'y nasabtan sa ako ang gipang istorya karong adlaw. Processed Processed food. food. Processed food, UFO, ni Claire, Noise cancelling. TikTok. Ang masabtan na jud ako ani nga podcast guys kay naa ang Gen Z pag naa na jud ang kanang ingon na to nga dako kaayong sinan World War 3 ang atong weapon ra jud na no usa man magaway pa ta kay panglabay ko na ni I-gaslight. What if na-war sa pag-gaslight, no? o gani ka na usa man muuna mo dili di na lang may ani oy Boy! Sabi ko mag-away dyan. So, kapo yan eh. So, diba? Para madayon? Mana na yun Para madayon? dul ba dul ay kapoy ah Magbi. Pamagdabi. Eh, sinsi man. Ha? Boomer man na Tara, some people, some gipsal. Lain sad. Send me your location, kay mag-samgyup ta. Ano? Pin location na. Tanawang nang ni Katik. Wala na ni mo, Jay. Wala na Ako? Mula ko? Pula na. Pero dili na, to conclude everything. To conclude everything, I say that, balik ta sa una na tong istoryahan no, na ang processed foods, na jud siya preservatives. And guys, always preserve your life because we don't know what happen in the next generation. So kung dili mo makigpatay sa sa karon na war, kay wa may musukol una. Atras ka, step back. Sabay, I love you. Ana dayon. Step back, plaster. Sabay, I love you. Ana dayon. I love you, Stepping man. peace and love, brother. Ana. Awa na sa Matrix. Oo. Gawas na sa Matrix. Kay kung mawa ka sa Matrix, di man maklaro nga kanang life is worth living. Shush. Shish kayo, no? Ay na perspective ba outside the box Oo. ba? And I think mao ni ang kanang wala na to na ingon gay na nga maong wala gi-include si Pluto kay wala man di ay processed foods. Nya wa ko'y pwesto dito pang samgyupsal or Anli Pares kay uusara daw pwede ang tag-iya dito. Dili na daw mo branch. Hindi na mo, Brad. Ibosoy. Muna siya guys na. Always remember tarong manggawa sa Guys, guys, I'm sorry pag-conclude. i-conclude naman no, nga kanang manguli na me. Yung sa na oras sa. Tanong po dyan. Hey, lubat! Ana di ay. Brad, pwede ipatanaw sa imong apple mo. Bisag kabalo na ko sa oras ba? Sige, oras. Brad, si oras sa mga Apple Watch, Brad. Basin lahi na. Mm. Ngayon, Apple Watch, dili siya pwede Pongkan Watch, Dragon Fruit Watch. Bongon. Yung bongon watch. Rambutan. Ganang kuan ba? Ganang. Ito pa yung mga. Ano may ganang pinaka-sambag? Pagpatanaw ko sa imong nang ka-watch pa yan. Durian watch. Uy, durian candy. Uy, wala gani mo suotay mong butong watch. Uy, kagit sa lingkuhan. Ano na yun? Kakinsa maning rambutan nga watch dere or nagkuan ba napa siya bulbul. Ano di ay design man na bagong casing. Kakapoy pwede undangan na natubi ang pagpakuan ba. Lagi kong durian watch. Baging sakit-sakit na diri. Dili siya tawagog durian watch kay di adyon mabangkrap ang mga watch. Sunod guys kaganang pwede ka nang nanapod sa bahay ko buka na Patola watch, Sigarilyas watch, di ba? Dapat
Pinoy yung lima na. No, bataw patani, kondol na watch. Google Watch. Wala mo ko yung Apple Watch guys, so plano na lang ipatato na lang nako. Nya ang time per me guys 8:00 no, 8:00 per me sa gabi para pagtanaw ko sa 8:00. Tulog na ko. Nya mo play na to music. Fire send a summer nice birthday anniversary. Benton. Dili man dito siya. Ay mo tay Omnitrix mo tay makasud ka sa Matrix. Karon guys, mga day meron sa Matrix mo nang diri na lang sa Oh, na Matrix. Ano? Na Matrix. Kakapoy, uy. Dili mo lagi natong kuan ginaingon na everything is connected. Connected in your Mo processed ganin, no? foods. From Do the not food judge that the you book by its Benten. By its alien. No? Do not judge the Omnitrix by its transformation. Real. real. Wala ka. Mag-transfer na siya. Pina-Giant gaming niya. Diri sa likod kay Zik Abilio. Doble Clara. Four arms. Ito siya guys. Magsabay pa mi sa Matrix. Kay mamalit sa Kabon niya. ako, day. Kung sa'yo mong peg, ano yung si Gwen. Day. Oh, si Gwen. Igagaw dito. Sa Bini ba? Mm. Bini Gwen. Ikaw, siya si Lulu Max. Kisuno. Ay, ang luluoy. Assuroy. Lain Ang po. millennial muna. Ala! Pang millennial di ay no. Ay bitaw boomer man to si Lolo Max. Oh. Nga naman siya giingon nga Lolo Max nga pwede di siya dili di siya Be pwede fresh. Lolo. Be fresh. Lolo, be fresh. Di ba? Press. Araw. Lain na sa press mo H. Kanang, sabi ko na press? Or, Fresh jud na or fresh? press lagi. Di na fresh persona. Oh. Fresh na FRES to sa likod kay I love you. Kumain ka na ba? Bito siya, bito mo ka nang, di rin na ito makuha ang mga kuha, no? Kanang words of affirmation. Words of a feather. Murag mo palit na lang ka kay di ka nimo madawat nga words. Kanang dili ni mo madunggan si mga kuhaan, si kinsa. Palit Fresh. ka palit Kailangan ako kanang kuhaan nun may validation, palit ko. Kaya ko Para sa piso ma. corneto ba? Palit ka. Kaya ko piso ma. Palit niyo bro. Mama na sa una ka nang wapatay internet mo. Ay, wala pa kabalo sa Facebook kayo. Kay, palit to kong motivational quotes ko. Ma'am press na. Ay, kakak. Anong press? FRES. Pagtalikod. Ang buhay. Ang buhay ay parang fresh lang. Sa unang kagathalang. Yung ay dito. Sa unang kagathalang. Pagtulon. Bugnaw la. Fire is a very many badal. Tama na yun. Mara na po. Gara na po kayo. Thank you so much for having me. Ana di ay, thank you so much Jayat do og Zik. Guys, tarong dyan sila ka istorya IRL. Kanira kay na Earl. kamera. Ana di ay. Earl. Makuhaan pala. Pero dili dyan na makaya ang energy ni Ngatik. Tuwara. Karang OG. Tuwara oh. Kill Ana that day dayo. Tapos, May mm. tut na. Hey, follow. Follow. Kuanday guys, Kalimot follow na. Jayat. Guys, Ifal- ang tag-iya kay di na kuma. Follow din si Manong. I-follow din ninyo si Jayat guys. Sige, ingna mo hang username sa tanang social media. Ako dahil si Giant Gaming nagatumarog. Ako si, guys, follow me on all my social media platforms, Giant Gaming. Tuwara. Si Zik. Follow me and you will see. Follow me in the Zigzag FB, Zigabella _ Joke wala the underscore. Go. Oh, no, di underscore? Ay, wala di ay. 1 to 12, underscore 12. Bunay 12 mo. Ano dito? Nada siya Ay, 12. 12. Sunod na 13 kay ugma maay sa Martes 13 man. Salamat kay ha kanang Salamat so much kaayo kay ina po ko nagsing. Thank you sa Salamat. karon kay ugma ang soma. Ano di? So much! Thank you so much kayo bitaw ko Jayat og Zik. Grabe akong katawa horot na. Lagi. Respect na po ko next run out week. biya sa inyong balay. 100 may mga tulog ron. And also follow me guys, Ira Daniela sa tanang social media. It's yes. It's Ayra siya follow guys. it's AIRA DENIELLA. Pero medyo na ko na spell out sa inyo guys kay nabay naay mo search ako ano. Spelling bee. Mapilang mga spelling contest. Gani spell daw ako username be.
Ana di ay dayon. And Ira. also guys, ang tanang artwork na gigamit diri sa podcast is from Ambulance. Siya nagbuhat aning mga artwork ba nanindot kayo. Wala ko kabalo unsay artwork aning episode basig kining ko na po. Na special kuan pinaingani oh. Guys, tanaw yung tattoo. Pinaingani guys. Uy, di na gaya, it's meaningful. Ano dayon. And also follow Katikaran sa tanang social media guys. Makita ra ninyo sa inyong screen ug madunggan ninyo ni karon dayon. Ana dayon. So mao na to siya tanan guys no. Bye-bye. This is Katik, ang inyong amazing addicting dili masugo na internet hati, and this is Katikaran kung asa magstorya ta sa mga dili nato problema.